Sarge, sige na. Sarge, sige na, Sarge. Sige na, Sarge. Sige na ba? Dahil sabi! Sarge, sige na, Sarge. Kung saan gusto nyo di ay? Sarge, pa-applyan mi ba? Kung saan klase apply? Biska, bali-bali lang minimo. Naunsa di ka? Kabalo ka sundalo ko? Mao ganay, Sarge, no? Para na kay kauban ba? Bitaw no, tama ka. Labi na kaon, Sarge. Kadagan na kagdautan. Anda man kahamo isugal inyong kinabuhi. Anda mo, Sarge, basta sakto lang yung sildo. Masama, Sarge. Hala. Sige, Unya, sa una na itong buhaton, Sarge. isip usa ka sundalo. Bantay kalinaw. Copy, Sarge. Karon, kita mo ana? Yes, boss. Ilhan kayo makawat na. Nya, unsay gusto niyo mahitabo, boss? Gusto ko makakita sa inyong abilidad. Easier kay na, boss. Pakitaan ka na mo. Ang akong hangyo lang sa inyo ha, dili madamay ng babae. Aw, matik, boss. Kanang mga kawatan, kung kailangan anaon, buhata. Move! Karon ako makita inyong abilidad, boy. Hoy! Buhina! Mudagan mo, ha? Suga managan, uy! Gusto mo managan, ha? Kana, boy! Dali, pre! Pakita ko sa inyong abilidad. Dagan! Kana, Lixie! Mo na may pangita, Dam. Hala, thank you. Sunod kay Dam. Mag-amping ka, grabe kawatan diri. Salamat. You're my hero. Wah! Nga nang mga awat manggid mo. Kadagkon yung lawas marabaho di mo. Iwasan, bet! Boss, ingani man gud ang nahitabo. Pare, dala yung masildo ba diyo? Boss, salamat ani. Nanagyud tay sweldo pre. Boy!